Yukbo, among dakong pagtahod sa Dios sa mga kagahom nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, tag-iyas tanang makita ug dili makita, ang amahang langit nun, ug siyang bugtong anak nga si Kristo ang nagpalansang sa krus alang sa pasayloan sa mga sala, ug sa Dios Espiritu Santo ang Espiritu sa kamatuoran nga mao si Monsignor Camilo Sidil Sr., ang Alpha ug Omega, uban sa tanang mga balaan, mga kirubinis ug serapinis, ug mga manulunda ug sa mga kalag. Iyon man usab sa mga katawan sa tibuok kalibutan, ilabi na sa nagsubaybay sa among YouTube channel, Facebook page ug website. Ang grasya ug panalangin sa Ginoo magaabot kanatong tanan. Sa miaging pagpadayag, gisgutan didto ang ikanapulo ug unom nga bahin sa ang katapusan sa kapanahonan, ang dakong kasakitan, ikatulong pagyabo sa panaksan sa kapungot sa Dios, ug karon ato ang hisgutan ang ikanapulo ug pito nga bahin sa katapusan sa kapanahonan, ang dakong kasakitan, ikaapat nga pagyabo sa panaksan sa kapungot sa Dios nga gisgutan sa pinadayag. Sumala pa sa pinadayag kapitulo 16 bersikulo 8 hangtod na sa 9 nga nagaingon dinhi, ug ang ikaapat nga manulunda miyabo sa iyang panaksan diha sa ibabaw sa adlaw, ug ang adlaw gihatagan og gahom sa pagpaig sa katawhan pinaagig kalayo, ug ang katawhan nangapaig sa hilabihang kainit, ug na nagpasipala sila sa ngalan sa Dios nga may gahom sa ibabaw niining mga hampak. Apan wala sila managhinulsol ni maghatag kaniyag himaya. Giklaro diha nga niini nga hampak diha gipadapat sa adlaw, ug maoy hinungdan nga kini muinit sa tumang kainit, ug daghan ang mga paig. Kun sambingay, adunay dakong kagubot ug gubat nga daghang mapiktuhan sa tibuok kalibutan nga magsugod sa Israel, kay ang adlaw mauman ng Israel. Sumala sa Henesis kapitulo 37 bersikulo 9 hangtod na sa 10. Nga nagaingon dinhi, ug nagdamgo pagayod siya og lain na usab nga damgo, ug gisugilon niya kini sa iyang mga igsuon. Ania karon, nagdamgo ako og lain na usab nga damgo, ug ania karon, ang adlaw ug ang bulan, ug ang napulo og usa ka bituon ng luhod kanako. Ug kini gisugilon niya sa iyang amahan ug sa iyang mga igsuon, ug ang iyang amahan nagbadlong kaniya ug miingon kaniya, unsa ba nga damguha kini nga imong gidamgo? Manganhi ba di ay kami, ako ug ang imong inahan ug ang imong mga igsuon sa pagluhod kanimo sa yuta. Apan kung literal, atuwa kining mabatian ug masaksihan nga panghitabo nga muinit ug maayo ang adlaw ug daghang mga tawo ang mga paig. Tungod sa kainit, mumala ang mga katubigan nga mo'y hinungdan nga ang mga tawo masuko sa Dios ug ilang pagapasipadan. Busa, atong iampo nga tagaan ta kanunay sa Dios ug kaligon nga dili maisama sa mga tawo nga mapasipala sa Dios, ug atong iampo nga makabarog kita nga malikon. Susunod nga pagpadayag, ato ang hisgutan ang ikalima nga pagyabo sa panaksan sa kapungot sa Dios. Aron mas baybayan ang mga video nga among ginahimo alang sa pagpadayag, may tungod sa maayong balita, pwede kong tanaw sa among website www.angespiritussakamatuoran.com ug subscribe sa among YouTube channel ug react sa Facebook page ug kontak sa numero 0965 055 9024. Daghang salamat sa inyong panahon.